May buntag, may gabiin yung mga kapobre. Karon mga kapobre, arita sa guide 1 ha. 1 man ni, guide 1. So 9 PM kay kirin, ning banat man ni ang guide ganiha. So si 277 na diri. Nya si 735, tama ba ang akong guide pero wala, pur lang akong nabutang diri no, wala ma 5. So ganiya ni 753 no. So karon ang wala mo peer diri mo kuyog sa guide si 123. Pagkuha mo 123 diri ha. 123 og 27283. Kuha mo diha bisag piso lang 283 og si 132 piso ha. 132 og si 283 og 832 ana. Okay. So arita sa tutuki sa basin maglibog mo. So nagbidyo-dyo dali-dali kay para masabtan ninyo ang guide kay naamang gud sa guide ang peer mukuyog. Mukuyog naman ang duha gud kay balo naman jud mo sa akong guide. So karon arita sa atong 9 PM. So akong gibana-bana kay nigawas naman niya siya sa STL karon ganiha, nigawas siya sa STL. So kung mubalik si 045 ang plastada jud niya 504 kuyog nga guide. So kining 9 ko Andre og kaluy anta sa Ginoo kung masipyat si kon mo CB na 769 jud ni diri. Pero wala ko iwata ka ba unsay gawas sa pero nag-video ra kog dadali gi-explain ako ninyo. So karon tan-aw na ko sa guide na ko nga kuan di ba kani siya mo 495 mao ni ako karon na 495. Kita tanan win or lose ta diri patda na tong 495 kita tanan na og di 594. Okay, irambol na lang jud na ninyo ha. Mo ni ako ang kuan karon kay nigawas man si 056 so kasi ganahan mo maintain ni 056 maintinan ninyo kay kuan pero doon ako'y kutob dinhi nga kumusud si Utso nihimo siyang 098 or di 809 so tutukin nyo ang guide kana tutukin nyo ang guide mo pwede ni siya musud si city ha. Pwede sad mo sakay mo kuyog lang si 504 ang kuyog kisay ganahan mo kuwag 504 kuyog og si 495 964 na arabas 964 din na. Okay? Kung isay mo ganahan nag-maintain sa 964 maayo. Kay kani si 964 ako jud ni pabalikan din ako pabiyaan. So para nako karong 9.495. So 495 594. So daghang salamat yung tanan din nila kukutob di na nito tason kay ang video kay luoy po da nguban sa di ba nya darao ang 5 ang guide 2 pero sa 9 PM diri ta sa guide 1 tutukin ninyo ako ang guide dito sa gibay gikuan ako ganiha gi-upload. So daghang salamat yung tanan, I love you all. Pwede mo mukuha diri ha si 2 si 0 diri po 2 240. Pwede sa mo mukuha 401. Pwede sa mo mukuha og 986. 456. Okay. So dinhi lang ta kutob daghang salamat yung tanan para di maglibog lantaw lang ang guide. Kuyog sa guide.